Contingent number 5. Tribo sa nagkahiusang mga kabatanunan sa Barangay Santa Rosa. Hey! Mga Amega! Paminaw! Asatan ninyo manglaag karon kay puhon maglisod nagbanding-banding tungod sa atong pagkabisi. Pero ang pangutana, asa man ta ninyo manglaag sa suba, chairman! Kay naay fresh nga kabutungan. Sakto kay lamisad kayo iinom og butong. Tara, mangbiyahe na kita. Mangbiyahe na kita mga Amega. Ano tara? Mangbiyahe na kita mga Amega. Mga Amega, naabot na kita sa lamawan sa suba! Hello, Tay! Maayong udto! Usang nakasag na putong amo, Tay! Tay, naalanda ko'y pangutay na ba? Pero ayaw ikalain. Nga ano wala naman yung mga kabutungan diri, Tay? Kahanian to, Chairman. Nindot pa kaayo amo ang pangilapuhian. Sa dihang niapot ang mga pagyo. Hurot pangabali o pangamatay ang among kalupihan. Mao ba, Tay? Naakabay mga tubo nga lubi din ha, Tay? Para amo kang tabangan og pananom og lubi. Oo, Chairman. Diya ako'y pipila ka tubo ng mga lupi. Mga katauhan sa suba sa Olango Island. Magtinabangay kita o pananom og lubi para atong maipadayon o maipasundayag ang butong festival sa Barangay Sabang. Dali na magtutong Butong Festival sa kaundahan ng